Ako maulang ko ang pagkabanhan kung ang kinabuhi. Ang mundo ka na, bisan siya mamatay, mabuhi pa siya. Kung ang tanan minabuhi, kung ito ka na po, niligayon mamatay. Nito ba kanina? Oo, Ginoo. Ako mituo nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga mianhi sa kalibutan. Ayaw ito mo na masamo ang inyong kasangkasan. Tumuog ka mo sa Diyos o tumuusap ka mo kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga mansyon, kung dili pa kini tinuod, ako nagsulti unta kanimo. Ako moadto aron sa pag-andam og dapit alang kanimo. Ug kung ako moadto, kung moandam og dapit alang kanimo, ako moanhi pag-usab o modawat kanimo nani sa akong kaugalingon, aron hain ako ang tuwang usab kamo. Ako mauwagdan ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tao nga makadto sa mahal, gawas kung pinaagi ka nako. Ang tanang gahom dito sa langit, kung hindi sa yuta, ihatag nanhi ka nako. Dosa pangadto kami, kung tubuhi ang tanang mga nasod, nga magabautismo, kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Balaang Espiritu, nga magatubo kanila sa pagtuman sa tanang mga butang, bisan unsa nga akong isugod kanila, ug tan-aw, ako uban kaninyo sa kulunan, bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen.